Ha? Sige. Sige kuno. Nagubay pa ng kusina si Roy. Oo. Na lima magbitaw na hingapaw. Oh, pilon taga. Hingapaw ang kuan ta, tubig sa mga tok. Napadutay espesyal ani. Oh. Sige. Ayuda daw. Wa gani may manala mga. Oy, mayor, wala na lapok, nangalubong na may. Matira matibay ni. Matira matibay. So mo taon to mga higalas, mga nanimuyo diri nga lugar sa may Biasong kato na bahaan nga kritik yung paglunob diri nga abot gyud aning atop mga higala oh. Kining atop mao gini naabta nila. Mo ning aftermath diri. Amo na panawagan lagi kunos mga naas atong gobyerno nga unta matagaan sila ayuda diri. Sir. Hi. Say name na to sir. Roberto Cabando, sir. Roberto Cabando. Panawagan ka diya sa imong kuan mga kapamilya. Manawagan ko sa akong mga pamilya sa Naskimba. Hi. Nako rin naglunop-lunop. Oh, bahala ko katawag gyapon ta. Ana gyud. Importante buhi. Oh. Oo. Kaluwas ta, ala to mo para mo sina. Mao. Kanya, gusto na para sa Lucas ba. Sala ko diri wala mga butang diri mga higala. Titig yung pag gusbata. Gusbat gid kayo. Dai, eskwela pa ka dai? Ano ya? Wa may klase ro no? Wala. Oo. Mga importante na. Basta. Basa. Napay mga notebook diha basig mga gamit pa na. Hugasan.